Gawas sa pagpaambit sa mayong balita sa Ginoo tinguha usab nining usa ka pare nga tutukan ang kaayuhan sa panglawas. Kini ang gipanghimugatan ni Reverend Father Jean-Marie Pulo, Parish Priest sa St. Augustine Parish sa Sagbayan, Lalawigan sa Bohol. Pinagi sa iyang pagsalmot og mga triathlete event. Buot niyang madasig ang kabatanunan sa pagsalmot sa paugnat sa kusog inay sa mga bisyo. Matud niya nga dakong impluwensya kaniya ang iyang amahan kinsa gihulagway usab niyang mahiligon sa sports kaniadto. Nanginaot si Father Pulo nga unta hatagan og dakong pagtagad sa kamhanan ang paugnat sa kusog sa kabatanunan aron mabaid pa ang ilang abilidad. Importante jud kaayo ang sports kay ang physical nga well-being nato mao man po ni siya ang maghatag nato og igo nga energy para maka padayon ta.